Mga ka-vibes, dili tanan nga butang sa kalibutan madalas ato ang gusto. Dili tanan nga pangitabo kasabot ta. Dili tanan nga kasakit klaro kung ano. Pero usara ang tinuod. Na mga butang nga kinahanglan dawaton bisag lisod. Dili tungod kay ni surrender ta. Dili tungod kay wala tay mahimo. Kundili kay niuyon ta sa dagan sa kinabuhi. Nga maski unsa ka gubot, kabahin gyapon sa mas lawom nga plano. Usahay ang pagdawat dili pasabot nga okay na ta. Usahay pagdawat lang usa ka paagi para makamove on. Bisan nagadugo pa ang sulod. Para makaginhawa, bisan gapugong pa ang luha. Para makapadayon, bisan walay kasiguruhan. Ang tinuod nga kusog, wala sa kaisog o garbo. Naa sa kalma nga pagsabot nga dili ni ang ending. Sugod pa ni sa pag-ong sugilanon. Og kabalo mo unsa ang nindot sa pagdawat. Bisag sakit, makapahumok ni sa kasing-kasing. Bisag lisod, makapush ni sa ato ang pag-uswag. Kay kung di ta mo dawat, asa ta padulong. Balik-balik sa kasakit. Pugong-pugong nga gasamok sa huna-una. Pero kung nakay ginadala karon, kasakit, kapildihan, pagbiya, o kalit nga kausaban, ayaw kahadlok mo dawat. Kaysa imong pagdawat, naaday diha ang kalinaw nga dugay na nimo gipangita.